Amo na kuha sa among pukot guys nga misabod. Mga isdas bato. O gipunaan na mo ni Mr. guys ni absin jud siya kay lisod og dili na mo sumpay-sumpayan ang mga na putol-putol nga pukot. Anugon ka adso. Karong adlaw guys wa ko mo duty kay agamong pukot naputol. Oy, ay bastos iro oy sibog di na kang Hello guys, good morning. Karong adlaw guys, mao ni kuha sa among pukot nga naputol gikan sa laod. Mga baga-baga ang nakuha nani guys. Ikaluyan hinuon og isda pero nasakripisyo pud ang among pukot. Wa maglangan si Mr. guys, iya jung gi adjom among pukot ni absent lang siya tunga sa adlaw guys kay aron sa ingon pagkahapon makapanagat lang gihapon mi kay kung dili lagi nato kumpunihan ang maong pukot dili jud ta kabalik sa laod niini busa namarihog si Mr. guys nga dili sa kuno lamang ko padyutihon sa barangay kay magpatabang kuno siya pagsumpay sa pukot kay ang pagtrabaho niini guys dili mahimog usarang tao. Kinahanglan do na jud mo assist ani kay maglisod man siya labi na kay ani sa sakayan sulod. Mao na nga kun mahimo di sa kuno ko padyutihon. Ani sugot ko guys kay ang atong banak panagsaraman mo sampit nato. Unja og di pud nato lagi tumanan sa iyahang mga sugo basig mahimo na pud nga samok. Nawa na nga wadyo ko magtuman guys kami jung duha ang niadto sa may suba ga trabaho sa naguba na mo nga pukot dili lalim guys pero sagdi na laman kay nagputol-putol bahalag mga guba ng lawas basta ang tingga makuha pa guys way problema kay ang lawas ra may atong ilisan o baka maamang pud mo trabaho gawa sa uban kung dili ka maamo trabaho mao na nga maglisod jud sila kung ang ilang pukot mo sabod sa bato mao na nga nahukman jud namo niya ng adlaw guys. Arang inita ani guys daplin sa suba mi at bang sa may tulay. Arang inita ana guys pero ako gapayong jud ko. Si Mr. Maywa kay pastilan dili lalim niya magpaputi. Unja ibuwad lang nato sa adlaw na mga upak na ato ang panit ani guys. Okay lang po si Mr. guys kay do naman pud mi dako kaayo nga payong mo na among gibutang diha sud sa gibutang namo sa may sakayan guys. Dili kay ko init. Mao ni siya guys, pukot. Gisod ni namo og kanang sudlanan. Dunay net man mi ani guys. A few moments later. Karong adlaw guys, wa ko mo duty. Kay agamong pukot naputol. Oy. Ay, bastos iro oy, sibog. Di na kang hey, kuhang iro. Awa ko mo duty guys kay ayaw lagi. Hadlo ka ng iro. Uy, naunsa man kang taon. Uy, na. Dami jud ko ni.
Ang sa magang lipay na lipay ka sa kong topi. Wa ako mo duty guys kay among pukot na putol man niingon man si Mr. og pa-assist kuno si Jan ako og kanang mag trabaho sa pukot. Naagian man nila ang dagko kayong bato. Mao na nga nagpatabang si Jan. Ani absent lang man kog tuyo guys kay panagsara man atong bana mo hanjo og kanang magpatabang anang pukot ba. Di man po madaog usang tao or ako ra trabaho di mo maadyo. Mo na nga ang kaming duha ato guys ga tinabangay mi. Aron siya makatrabaho po sa pagkahapon naghapdi si Dia guys. Ug ako pod awa na lang ko mo tungha sa akong duty. Fine ako na mo pinalter ako guys. Hala. Luka man iro ay. Si Tukoy Tiger, ikaw ha? Tiger. Ikaw ha? Mudas maganaho ha? Hadlo ka adyo? Human ni adto guys, nagpatupi ko guys ako ang buhok kay ang tan-aw sus Ginoo. Ini din nata makaatiman sa atong kaugalingon ngilad kay tan-aw na atong ulo. Mo nang gapatupi ko guys og anak makadungan nila ni Mr. og kaon. Kay tuwa naman sila nitungha sa ilang mga trabahoan, ako na lang may nabilin ari. Gaan jud guys ang ulo guys ang pagpatupi sa akong buhok. Kay ngilad naman kay tan-awon. Og dinhi ra ko kutob guys, pasensya sa mo sa ako ang video karon. O ako nagpasalamat kaninyo sa inyong pag silip pa nako guys. Ug ako moingon, bye-bye.